welcome back to our channel. Welcome back to our English class Bisaya version. Again, pasalamat ko sa tanan nga nagsunod sa mga videos. Manghinaot ko nga naamoy nakatunan, manghinaot ko nga naamoy nakuha nga mga ginagmay nga mga lessons bisan pa sa kamubo o sa talira sa panahon nga atong gihatag. Again, daghan kayong salamat. Manghinaot ko nga dili mo makalimot pag-subscribe, pag-share, pag-like, pag-tick sa bell button para naamoy notification every time nga naay bagong update. Mangmuta na ta kanu sa day gamito ng I was, kanu sa pod gamito ng I were. Okay, na ako'y duha ka examples dire. So in the first example, I was feeling sick, so mother took me to the hospital. Now sa second example, if I were a plant, I would love the rain. Now sa duha ka example, unsa man ang kalainan nga atong nakita? Unsa may kalainan nga imong nakita diha? Nakahay usa ana nga pwede matinuod. Nakahay usa ka sitwasyon ana nga pwede mahitabo in real life. Asa man? Okay, kanang permiro. Kanang permiro mao na siya, ang gigamit dira is the simple past tense, the was. Okay? Simple past tense ang atong gigamit diha. But in the second example, kung atong basahon balik, if I were a plant, which is imposible siya mahitabo in real life kay di man pwede nga ako tao mahimong tanom. Ang ato ang gigamit diha is not a simple past tense. Gitawag nato na siya og past subjunctive mood of the verb be. Okay? Now, ang past subjunctive mood of the verb be, which is where, mo na ato ang gigamit to emphasize sa buot natong ipasabot nga imposible siya mahitabo in real life. Atong gigamit ang past subjunctive mood nga where sa verb be aron again to emphasize nga ang ato ang gihisgutan di ay imposible mahitabo in real life. Imaginary lang siya. So kaning where, pwede ni nato siya gamiton with any other pronoun. Pwede ni siya ipares sa he, she, it, they, maski unsa nga noun pod, no? As long as ang atong ang gihisgutan is an impossible thing. Imposible nga mahitabo, imaginary, hypothetical lang siya nga statement. Atong gamiton ang past subjunctive mood kung dili tinuod ang atong gihisgutan. Now, in the first example, going back sa akong example kaganina, I was feeling sick, so my mother took me to the hospital. Na ay posibilidad nga tinuod dili. What if feeling sick gyud ay siya gagahapon? Nabitaw may mura man jud ko kahilantan nun gahapon oy. Naglain jud ang imong lawas gahapon. O diba? Past tense, simple past ang ato ang gamiton. Pero kung imposible nga mga butang ang ato ang ipasabot, we will be using the past subjunctive mood of the verb. Okay? Manghinaot kong nakasabot ka, manghinaot kong nakakuha ka sa ato ang gihisgutan karon. So again, do not forget to subscribe, do not forget to tick the bell button so you will be notified. So as your teacher and as a mother, again, dili importante, dili kinahanglan para nako nga daghan kag nansiran. Ang importante, na kay nakatunan.